Kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda, kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Kanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang kalibutan. Mayong buntag, mayong pagiguban. Welcome na usab sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod nini maong buluhaton, ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig, pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios nga nag-atiman kanato. Gidasig ko ikaw sa pag litok og thank you Lord. Salamat amahan. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Salamat sa walay hunong ni mong pag-iyak ka namo, sa imong pagpanalipod ka namo, sa imong pagtudlo, pagpahimangno, pag-iya. Salamat o Dios sa tanang higayon diin ka nangulo sa matagusan namo kakinabuhi. Imo kaming gidumala sa imong mga mensahe, imo kaming gipanguluhan sa imong mga pamaagi, ug among nasinatian ang imong mga pulong, ug ang mga panalangin imong gisaad among naangkon. Busan niya kami amahan aron pagpasalamat kanimo, pagdaig, pagpasidungog sa imong pagkamayo sa among kinabuhi, ug sa akong mga kaigsunan nga naa karon sa nagalaing mga lugar. Bisan pa nining maong sitwasyon sa among panahon karon, padayon namong gilauman o gituhan ang among mga pag-ampo imong gipamati. Bisan pa sa sitwasyon karon sa nagalain nga mga nasod, diin adunay wala magkasinabtanay nga prinsipyo sa matag leader. Ilabi na o Dios sa Iran, sa UAC, sa Israel ug uban pang mga kanasuran. Amahan, kining tanan imong nasayran ug imong nakita ang mga pamaagi ug among gipangayo kanimo amahan nga kini dunay kahumanan aron makapadayon ang imong mga katawhan, ang imong mga alagad sa pagsugilon ug paghatod sa mga mensahe nini katapusang mga adlaw nga mao gikinahanglan sa imong mga katawhan. Amahan, niya kami nagpasalamat kanimo tungod kay imo na usab kaming gidasig gihatag kag higayon nga makadungog makapamati na usab sa imong mga pulong ug imo kaming lig-onon sa pagkinabuhi niini. Tungod kay ang imong mga pulong nagsugilon kanamo nga among masinatian ang imong mga saad sa panahon nga kami musunod kanimo, sa panahon nga kami mapabsanon magpailobon sa pag-alagad kanimo. Amahan, panalanginin usab kami sa among panag-uban karon diha sa imong mga pulong kami imuhang tagbuon. We declare blessing sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw. Dalaygon ang Dios sa matag-usan nato kakinabuhi. Og
kahayag ko Salamat sa Ginoo sa iyahang sa pag-atiman o pag-amuma kanatong tanan. Akong gihangyo matag usa sa padayon sa pag-share sa atong nga programa ngadto sa inyong mga kailag higala, labi na gyud sa inyong pamilya, aron sila sama kanimo kanako masayod usab sa mga pulong sa Ginoo. Good morning, good morning, good morning. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, may buntag no, mayo nga pagpaminaw ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa atong nga programa. Pinaagi sa atong FM station 101.3. Good morning kaninyong tanan. Sa pagkakaroon temporaryo ona nga off and on ang atong FM radio. Dili ona makatingog sa tibok adlaw tungod kay ang atohang kuan wa pa nako ni siguro inig humana sa Thanksgiving sa Lagatasanon kay matuhay pa man ko sa gihulngan Negros Oriental nga gikan didto muhapit ko diri sa Tanhay para mapatan-aw nako ning laptop siguro diri sa bais nako ni mapahiling. Good morning sa tanan nato mga kigsuonan nga nanukan sa nagalain nga mga sitio o barangay nga naminaw nagsunod sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa atong FM station. Good morning labi na usab sa ato mga kigsuonan nga mga silent listener, mga silent followers sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko o sa tanan nga naghatod og mga mensahe diri sa ato programa. Maayong buntag, maayong nga pakiguban ni Brother Well sa Nipa. Maayong buntag nimo diha Brother Well. Maayong nga buntag, maayong nga pakiguban Rachel to Tamula Baholo. Maayong nga buntag og happy watching. Maayong nga buntag ni Brother Josepino Paran og ni Izel Narciso. Good morning Pastor, from Pastor Izel Hispaniola Narciso. Pag-rate ko sa Libak Sultan Kudarat, sa family Tikmon Narciso family, Mendoza family, Espartero Espiniola Narciso. Oy, may buntag nimo diha Pastor Izel. Ang Dios padayon magauban tagbo, magapanalangin, magamuma sa inyong pag-alagad diha sa iyang mga buluhaton. Salamat kayo sa inyong pagtumbaya Pastor Izel Hispaniola Narciso nga nanuka diha sa Sultan Kudarat. I declare in the name of Jesus, blessing upon blessing. Salamat kaayo sa Ginoo sa iyang pag-amumag pag-atiman sa mga buluhaton nga iyang gisalig sa inyong kinabuhi. Maayong nga buntag, maayong nga pagpaminaw ni Rian Mi Kauba Bolhano. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Maridel Pancho. Oy, maayong buntag nimo diha Ma'am Maridel Pancho. Taga-asa man ka Ma'am Maridel. Na ako'y mga kailang Pancho, mga amigo diha sa Barangay Santo Niño. Og siguro ang uban naa sa kuan ron gawas sa nasod si Ryan Pancho. Mayong buntag si Brother Josepino Parana ay mensahe. Mayong buntag Pastor Gideon og sa tanang kaigsuonan diha kang Kristo og sa tibok pamilya. God bless Pastor. Maayong buntag ninyo diha Brother Josepino Paran. Og maayong nga pagiguban ni Lumapay Janiza. Have a blessed morning Pastor and your family. God is good. May buntag ninyo diha Sister Janiza. Makita-kita na punta diha sa Lagatasanon. Ang Dios magapanalangin og tagbo sa tanan nga mga panginahanglan sa maong selebrasyon. Maayo nga buntag, maayo pagiguban ni Wilda Prospero og maayo nga pagpaminaw ni Kilisti Pargan Rivas Revulin ug maayo nga pakiguban ni Lorena Traya, Sister Arlene Inot. Good morning. Si GPC Santiago, good morning Pastor og kanatong tanan. Mga igsoon diri sa pulong mo kinabuhi ko, request kog song adto ta sa langit. Sige no. Ato ning pangitaon kining awit nga makalangit
nga adto ta sa langit. Amo nay pinakanindot mga kaigsunan nga ang ato ang dasig sa ato ang isig ka magtotoo ang pag-adto gyud langit. Mao gyud nay pinaka-importante nga ikaw ug ako walay laing gisindro langit nga maoy gisaad sa Ginoo. Amo na nga adto ta sa langit. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko nato madunggan ang mga mensahe sa usa ka awit nga nagdasig og nagpahinumdom og naghagit kanimo nga kita mo adtog langit. Mayo nga buntag ni GPC Santiago. Si GPC Santiago dahil mo'y nag-request ani. Si Haris Alarcio, may buntag. O si Marlene H. Givol. In your mighty name, Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Blessed morning, everyone. Mayong buntag, Pastor Gideon. Uban sa imong pamilya. Blessed morning ni Lucy Gorgonio o ni Brother Baltasar Condino. May buntag nimo diha, Brother Baltasar Condino. Atong isuon nga makugihon o nagpabilin diha sa pagkamatinud-anon sa pulong sa Ginoo. Matod pa, amen, Pastor. Good morning. Salamat sa Ginoo sa kadugay nako sige og replay sa imong mga live karon pa ko naka-timing og naka-attend sa imong live karon. Oy, salamat kaayo sa Ginoo. Dumduma ra ning orasaha. Usahay mo sugod kog alas 6, alas 7. Karon is taud-taud ko og kuan kanang sugod nya timing sad nya maupoy imuhang pag tan-aw sa imong cellphone. Salamat kay sa Ginoo sa ihang pag-atiman kanimo ug sa imong pamilya, Brother Baltasar Condino. Atong isuon nga solid listener, sikat pa kaniadto sa atong nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing sa imong kinabuhi. Mayo nga buntag ni Elena Alisna Kwamag. Good morning, Pastor. Ninyo diha ni Pastor Russell ug sa tanang magsunan-sunon sa imong programa. Salamat sa Ginoo sa iyang mga mensahe karon sa among madunggan ug makatunan ug may kinabuhi sa matag adlaw. Salamat, Pastor, ug walay puas sa pagtudlo sa pulong sa Dios. Ang Dios padayon magpanalangin sa imong kinabuhi uban sa tibok nimong pamilya, Pastor. Kaanhaon nagyud ko diha sa inyong dapit, Pastor, and God bless kanaton tanan. I love you with the love of the Lord sa tanan. Welcome ra gyud ang tanan, no? Sister Elena, ang tanan welcome gyud diri sa ato ang dapit, labi na gyud sa atong simbahan og labi na gyud diri sa atong programa. Maayo nga buntag ni Jeannie Naro. Good morning. Sa lahat request kog dawata. Kanta dawata ako. Si Annabel Pondador, good morning. Buntag Pastor, request ko unta kog prayer para exam nato this week. Request ato isuon, no, sa mga exam. Unsa nga klase nga exam? Final exam, siguro fourth grading, no? Unsa man ang klase nga exam? Si Lina Alisna Kwamag, request awit makalangit gibag-o mo ako. Mayong buntag ni Rochelle Gaba Singgit, ni Sister Gingging Simpron. Good morning. Emilyn Ani Panay o Wangwang. Good morning, more power. Si Jocelyn maayong buntag og ni Ayan Umulon. Maayo nga pagkiguban. From Lapu-Lapu, salamat ay Pastor usaka nga gigamit sa Ginoo nga naabot ihang pulong kanamo bisan ni ami sulod sa jail ato nga time pinaagi sa inyong programa sa radio kato si Pastor John. Mao ba, salamat kaayo. Nya kumusta nakagawas na ka? Nakagawas na kaayan Umulon. Salamat kaayo sa Ginoo sa ihang pagpaabot og mga mensahe og mga pamaagi diin atong madunggan og inyong mabati ang mga pulong sa Ginoo nga mao'y naghatag natong paglaom. Dalaygon ng Dios magpanalangin kanimo. Oras ato nga programa alas 8:12 na. Ato ning hisgutan mga kaigsunan ang ato rong pulong nga naghisgot sa pangutana. Duha ka pangutana mga kaigsunan. Una, kinsa ang muhatag nimo ugma? Kanus-a nimo kini maangkon? Sige.
kinsa ang muhatag nimo ugma o kanus-a nimo kini mo angkon. Pwede man nimo tagaan og pagdagad sa pagtubag ang maong duha ka pangutana diri sa atong programa. Og ayaw pagduha-duha o ayaw paglangan, tubaga ang ato ang pangutana. Ang inyong tubag atong tagaan og pagtagad diri sa atong panag-uban. Walay kapareha, mga kaluyata, gibong na aron magtay kaniya. Sige, sige, sayawit. Sige, sige, sayawit. Ibahugyaw ang pagdaig sa atong Diyos nga hari. Sige, sige, ilukso. Sige, sige, ilukso. Ibahugyaw ang pagdaig sa atong Diyos nga hari. Awit makalangit o tagaan o pagtagad dawata ako. Dili lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ginoo nangita ako kanimo, nangandoy sa presensya mo, magapuyo ka sa Okay no, ato ang pangutana atong tagaan og pagtagad og si Solidad. Mayong buntag from Butuan og si Silin si Castalia. Good morning pastor og sa tanan daghan nangandoy makaabot dire kaninyo pastor sa tabang sa panahon. Makaabot ka dire siguro. Asa man inyo hadapit Silin, ang Dios hatag yun og panahon nga moabot diha ang atong programa. Nini Andrid, kumusta pas? Okay ra gyud ka mi dire sister Nini. Kanonigo B. Pastor G. Maayong buntag dinha pastor. Great ra nako ang akong mga kauban dinha adinhi sa simbahan nga namahaw karon from Hiverim Christian Community Church. Ika ni Pastor Kanonigo Pastor G. May buntag maayo nga pakiguban pastor ang Dios panalangin. Dalaygon ang Dios. Akong gidasig ang tanan sa hatag og panahon sa pagtumbaya sa atong pangutana kung kinsay mo hatag nimo ugma og kanus-an nimo ni madawat. Si Ayan Omolon, nakagawas na ko pastor og nangalagad sa Ginoo. Isip usa ka pastor. Duhami ka buok pastor nga tigpaminawan ninyo nga nahimo na sang pastor gikan sulod sa Chile. Pakagreet na lang ni Pastor Bini. Kahilak masagta sa imuhang simple nga mensahe pero dulot sa akong kasing-asing. Tungod kay ako ang kalipay sa ako ang pag-alagad sa Ginoo ug sa pagpuyo sa kalibutan, ang kinabuhi mabago. Kay sama ako nga gibago sa Ginoo. Usa ka mga pamaagi nga ako nakita sa Biblia nga ang tao mabago sa dihang makadungog ug magkinabuhi sa pulong o pagtulunan ni Kristo. Kayang tinuod nga tao nga nagtuo nga nagkinabuhi sa pulong sa Ginoo, moabot og maangkon ang kabaguhan, sumalas akong nasinatian. Salamat kay sa Ginoo, Pastor Ayan Umulon. Dalaygon ang Dios og ni Pastor Bini. Padayon ang Dios sa magapamuhat. Kalipay gyud nato mga kaisuonan nga kung tanan nga mga tao moalagad sa Ginoo, kalipay nas Ginoo. Tungod kay ang Dios nagsulti, dili sa malipay sa tao nga dili sa malipay sa kamatayon sa tao nga makasasala. Og ang Dios hangtod niining taknaa padayon nga nagpailog aron kitang tanan ug ang uban pa maluwas, mabag-o
ug maandam sa pagbalik sa Ginoo. May buntag ni Nars Buyan o ni Ria V. Amante. Morning, Pastor Gideon og sa tanan wasing here in Tanhay City. Ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Sa ako, Pastor, walay laing makahatag kundi si Jesus ra gyud. O kung dili man madawat karon, may saktong panahon. Sige no. Ang uban mo ingon, unsa pa ni uban? Mayong buntag, Pastor Gideon, Pastor Russell, lit kog paminaw pero nakaapas paraon sa diay ang imong pangutana pas. Ang akong pangutana no alang sa mga naulahi, kinsay mohatag nimo ugma o kanus ani mo ni maangkon, kanus ani mo ni dawaton. Amo ni ang pangutana diri sa ato ang panag-uban, Sister Nars. Dawata ako. Sinida naro, nag-bless ko sa pulong sa Ginoo, Pastor. Salamat kay sa Ginoo. Okay. Siguro sa tanan no, makadungog makabati o makadungog sa pangutana nga nag-ingon nga kinsa ang muhatag nimo ugma o kanus ani mo kini maangkon. Kanus amo nimo ni maangkon. Kanang word maangkon kanang naay kasiguruhan. So kinsay mohatag nimo ugma o kanus ani mo ni maangkon. Mura siya og logic bitaw nga muhatag ugma o niya pangutana pa kanus amo angkon. So ugma nimo maangkon, parang inana mga igsoon, pero doon na ni say lawom nga kana bitawng lawom nga mensahe kining maong pangutana. Kinahanglan imo ning pamalandungan sa imuha nga pagpaminaw ni ini. Importante na agyod ang pagpamalandong. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Okay, mayong buntang, mayong nga pagiguban ni Jason Sirot o ni Day Fortuna Donaire. Good morning. Alang sa mga nangandoy nga musod sa bisik pastoral, hulat-hulat lang mo kay kung mahuman nimi sa amo ang bisik pastoral kagabi 25 mi kabuok sa 50 kabuok ni apel. Adunay 30 nga active pero karon niabot og 25 na lang kabuok ang niapil. Sa una nga nag-eskwela ko sa Bible School 24 may kabuok, duha na lang ang nipadayon. Niabot sa punto nga usa na lang kabuok ang milahotay, usa na lang kabuok ang mi dalag yun og simbahan. Ang uban na narbaho, ang uban na nimbahay na lang pero human og Bible School. Naka sud po ko og bisik pastoral, daghan kayo mi pirmero, pero ang nagkahuman katura pong pastor na daan uno mi kabuok ang milahotay. Sa pagdumala na po na akong bisik pastoral, daghan kayong magsugod pero pila lang kabuk ang milahotay, pila lang kabuk ang padayon. Sa panahon nga si Jesus misugod sa pagwali, daghan kay misunod pero pila lang ang milahotay. Pag-abot sa panahon nga gibayaw na si Jesus ug ang balang espiritu nagapamuhat sa matag magtotoo, adlaw-adlaw nagahiusa or matag adlaw sa pagsimba, matag adlaw sa Ginoo, magkaiusa sila sa pagsimba ug diha gipakita sa libro sa buhat nga ang matag magtotoo matag adlaw gidugangan sa Ginoo. Muna nga ang ato ang pagpangalagad mga kaigsunan, kinahanglan gyud ang pulong pagpadayon, paglahutay hangtod nga kita mobalik sa Ginoo.
So tagayin ninyo pagtagad ang ato ang programa, ang ato ang pangutana no. Kinsay mohatag nimo ugma, kanus animo ni madawat. Jason Sirot o si Soledad, matod pa na ako'y masangyawan o karon pastor na siya from Butuan. Oh, nindot kaayo no. Pastor Soledad, naasay nasangyawan o niya karon pastor na pagkanindota. Lipay gyud ko kaya na. Si Freddy Aquino, maayong butag pastor og sa tanan nga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Ginoo pastor, request ko lig-on ako. Sige, ako ra ning i-save o niya na mga kanta nga gitang request no. Tagain ninyo pagtagad, pwede ra gyud ninyo nga tubagon ang ato ang pangutana mahitungod sa kung kinsay mo dawat, kinsay mo hatag nimo ugma o kanus animo ni maangkon. Sa pag pamati nato ni ini mga kaigsuonan, kung ato lang tan-awon natong mga magtotoo, moingon gyud siguro ta nga walay laing mohatag nato si Jesus. Walay lain nga mohatag nato ang Ginoo. Siya ang naghatag sa tanan. Mana nga kasagaran natong masabtan mga kaigsuonan nga kana bitawng moingon dayon ta nga kung naa gani dili maangkon o wala gani madawat o niya og naa man gani madawat dili nato gusto og naa gani maangkon dili di ay ikalipay nato, moingon dayon ta sa unahan nga nganong ako man, nganong dili man ang uban, nganong ako may nagantos, nganong man ako'y nagsakripisyo, nganong kana bitawng nganong nagkalisod man ko. Dali dayon moabot sa tong una-una o maabot sa tao nga ang pag-ingon nga ngano man Lord. Kumbaga gipakita sa tao ba nga dili man ta ko angayan. Nganong nagantos man ko? Nganong naglisod man ko? Nganong uban haruhay man? Nganong uban insakto man ang pagpuyo? Dayong moabot dayon sa una sa tao ang pagpangwinta. Nangalagad kog tinarong, nagtuo ko nimo. Parang gipakita nga dili pwede nga ang atong kinabuhi mao hinungdan nganong inana ang ato ang naangkon. Mao nay kasagaran nga ako ang nakita og masabtan sa kinaiya sa tao. Nga moingon dayon ang tao nga nganong ako man, nganong naglisod man ko, wala lagi ang uban, nganong dili man ko preparado lagi ang uban. Dahil moabot dayon sa punto nga ang una na ay pagpanumangil, moingon dayon nga tungod ni sa akong ginikanan, ang uban moingon nga kabubuton is Ginoo. Para bang ang kahimtang nato ugma kanunay nag-agad sa Dios? Para bang ang ato ang kahimtang ugma nag-agad sa gibuhat sa uban? Mga igsuon, gusto sa Ginoo nga imo ning hinumduman. Nunot niini maong pangutana, kinsay mohatag nimo ugma? Kinsa ba ang mohatag nimo ugma? Kung maghisgot kag nimo, dala na ang imuhang kahimtang, pamilya, pagpuyo, tanan. Kinsay mohatag nimo ugma? Dali dayon natong sa kunang gikaingon, dali nga moabot sa una sa tao, moingon dayon tang ang Dios, Pastor Gideon, si Jesus ang naghatag niini. Para nga atong gibutang nga wala man ko'y gibuhat. Wala man ko'y gihimo.
Mga igsoon, tinuod, ang tanang butangan ni anato, ang atong kinabuhi, kusog, mayong panglawas. Kining tanan, gikan sa Dios. Tanan nga naas imong kaugalingon, sa imong pamilya, sa imong Pinoy-anan, tanang butangan naa nimo karon. Kanang tanan, gikan na sa Dios. Moingon ta nga, ang Dios mo'y naghatag ni ana. Dali nang ibutang sa tong nahuna nga ang Dios mao'y naghatag sa tanan. Pero kung atong tan-awon mga kaigsunan, sa lain nga mensahe nga gusto sa Ginoo nga imo ni siyang masabtan, ang mohatag nimo ugma, ikaw ang muhatag. Kanus ani mo ni madawat karon. Dawata karon. Kini mong mensahe alang sa mga tao nga dili hingbasa sa Biblia o alang sa mga tao nga wala tagaig pagtagad ang lawom nga mensahe. Muingon na dili man na mao nga wali. Sayop man na nga mensahe. Si Jesus, ang Dios mo'y naghatag na ako ani. Gani ginawali na nimo Pastor Gideon. Yes, ang tanang butang gikan sa Dios. Siya ang naghatag niini. Pero speaking pagdawat, paghatag mga igsunan, pagpaabot sa imuhang kinabuhi, ang dako kayog papel nga gipakita sa Dios, ikaw. Timan ang Biblia maunay gisulatan sa mensahe sa Dios. Ang Biblia maunay gisulatan sa tanang pulong sa Ginoo. Ang atong Dios nagpasidaan, nagtudlo kung unsay dangatan nato ugma, kung unsay dawaton nato ugma, kung unsay moabot nato ugma, kung unsay maging kahimtang nato ugma. Kini nag-agad sa imong kaugalingon. Timan ang tanang butang sa kalibutan gikan sa Dios. Walay butang nga gikan sa tao. Pero ang muhatag niini sa imong kinabuhi, ang mubuhat og muhimo niini, timan ikaw ra. Ikaw ra. Kaya ang gipakita sa Biblia, kung unsay gibuhat nimo karon, unsay imuhang gipugas karon, unsay imong gihimo karon, imo nang anihon ugma. Gusto sa Ginoo nga imo ning masabtan. Ayaw pagtuo nga ang imong kahimtang ugma tungod na sa laing tao. Tungod na sa pagtuo sa laing tao. Tungod na sa binuhatan sa laing tao. Kay ang Biblia nagsulti, bisan kung buhatan kag dili maayo, apan pabilin ang imong kasing-kasing nga nagsunod sa gusto o kabuton sa Ginoo, ang Dios mo proteksyon nimo. Bisan kung kawatan ka, bisan kung limbungan ka, sa mata sa tao alkansi ka, pero kung magpabilin ka nga matinud-anon sa mga mensahe sa Dios, timan di ka alkansi, ugma.
wala ka malimbungi. Wa gyud ka malkansi mo na gipakita sa Biblia. Kinsay mo hatag nimo ugma? Kinsay mo hatod? Kumbaga, muhimo ana. Ang tubag ana mga kaigsunan, ikaw. Daghang ay nagtuo og nangayo og nagampo sa Ginoo, Lord, panalangin ko. Pero walay gibuhat. Og ayaw tuguti nga usa ka. Ngayon ana nga klaseng Kristohanon nga sikik pangayo. Apan walay gihimo. Wala mo lihok. Nangayo ka og maayong grado pero wa ka magtuon. Nangayo ka og maayong trabaho pero wala ka mag-apply. Ang paghatag sa Ginoo sa butang nga imong gipangayo, ang iyang gamiton nga iyang gipakita, ikaw. Kung tumano na to sa hingpit ang pulong sa Dios, daghan kayong mga tao nga iyang gamiton aron tagbuon ka, hatagan ka. So ang yawi gyud ni ining tanan mga kaigsunan, kung imong tan-aon, kung kinsa ang muhatag nimo ugma, ikaw. Gusto ba ka nga panalanginan sa Dios? Gusto ba ka nga luwason sa Dios? Nangandoy ba ka nga makasulod og langit? Nangandoy ba ka og kasiguruhan ugma? Panidi ang imong kaugalingon. Ayaw paniid di bisan kinsa. Panidi ang imong kaugalingon kung angayan ba nga makadawat ugma sa ibutang nga imong gipangayo. Nangandoy ka nga panalanginan sa Dios ang imong mga anak, buhata karon. Muna nga, kinsay mo hatag ni mugma o kanus-ani mo ni madawat. Kanus-ani mo madawat ang butang nga imuhang maangkon ugma. Mga igsuon, kung imong tan-awon ba ang pangutana, mura og sayop, mura pog dili mao. Kinsay mo hatag ni mo ugma, kanus-ani mo ni dawaton. Sa ako nang gikaingon, usa ni siya kapangutana nga lahom tugkaron. Pero kung ako ato ning tagaan og pagtagad, imo ning masabdan. Munang tarunga og pampaminaw ang mensahe ug ayaw tuguti nga maputol lang ang imuhang nakatunan. Ayaw tuguti nga putol ra ang imuhang nadunggan. Kayang mahitabo niya na ikaw mo'y sakto, ang mensahe mo'y sayo. Maunay kasagaran nga nahitabo sa kinabuhi sa tao. Mubasa og putol diha sa mensahe sa Biblia, wala pa sugdi, tunga-tunga ra gibasa, wala pa gyud humana ang nahitabo, murag siya'y sakto ang Biblia sayo. Ang resulta, wala magkahiusa ang mga tao. Tungod kay lain-lain og kahimtang ang tao speaking pagtuon sa pulong sa Ginoo. Naay mga tao nga mingbasag Biblia bersikulo ra. Wala gani sabta kon diha sa bersikulo unsay tema. Wala gani sabta o tan-awa diha sa bersikulo unsa may konteksto. Naa ba dihay saad, naa ba diha ang naa ba dihay propesiya, naa ba dihay sugo, para kang kinsa ni nga mensahe, kinsay nagsulat ni ini, o kan naa ba kini
nahitabo na ba kini o wala ba? Maunay mga pulong nga kinahanglan buhaton nato sa panahon nga mubasa tas Biblia. Dili nato biyaan nga ang pagbasa nga dili na wala pa nato makuha ang kinatibuk ang mensahe. Kaya ang problema sa tao, makabasarag usa ka bersikulo, mao na iyang nasabtan. Ug mao nay problema pod sa kasagaran, maminaw kagwali putora, ang resulta murag ikaw sakto ang nagwali og ang mensahe sa iyo. Kinsay muhatag nimo ugma og kanus-an nimo dawaton. Kanang maong pangutana, dili na siya pwedeng magbulag. Kay kung imo na siyang bulagon mga kaigsunan, mahimong masayop ang imuhang tubag. Doon na say relasyon ang duha ka pangutana. Kinsay muhatag nimo ugma? Kanus-an nimo ni madawat. Kanus-an nimo ni maangkon. Kay kung dili nato na pamalandungan, ato rang diha bitaw gamitan natog panabot, maingon dayon nga murag sayop. Kay kisay muhatag nimo ugma, kanus-an nimo na dawaton. Moingon dayon nga ang ihatag ugma karon nimo dawaton. Ugma gyud na nimo maangkon. Kung nabatasan nato nga dili kana bitawng tapulan ta, laayan ta sa pagpamalandong, tapulan ta o laayan ta sa pagtuki sa mga mensahe, niyo nato masabdan. Sama ra gunas giingon sa ni Haring Solomon nga paminawa ang taong buang-buang o niya ayaw na pud paminawa ang taong buang-buang. Kini ang mensahe nga gusto sa Ginoo nga atong masabtan. Kinsay muhatag nimo ugma? Ang tubag? Ikaw. Kanus-an nimo ni mangkon karon? Kay kun unsay imong gibuhat karon, imo ning madawat, imo ning anihon ugma. Kung unsay imong gipugas, imong anihon. Nagpugas kag jutay imong anihon. Nagpugas kag daghan imong anihon. Ug mao ni ang mensahe mga kaigsunan nga kinahanglan nga imong masabtan. Diha sa Santiago 1 kapitulo 22. Ingon dinhi, Santiago kapitulo 1:22. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuon, tumana, kini. Ang mamati sa iyang pulong apan dili magtuman niini, mahisama sa usa ka tawo nga manamin ug makita sa iyang tinuod nga itsura. Makasudong siya sa iyang kaugalingon apan inigpahawa na niya, malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Apan ang tawo nga magsusi pag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan sa mga tao og magpadayon sa pagtamod niini, panalanginan sa Dios ang iyang buhaton, kay dili man siya kutubra sa diha sa pagpamati.
Sunod nga bersikulo na sa Galacia, Kapitulo 6, versikulo 7. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagtuo nga makalimbong kamo sa Dios. Ang ipuga sa tao, mauusab ang iyang anihon. Kung nagtanom siya diha sa uma sa lawas no niyang tinguha, gikan niini maani niya ang kamatayon. Kung magtanom siya diha sa iyang uma sa espiritu, maani niya ang espiritu ang kinabuhi, gikan sa espiritu ang kinabuhing walay katapusan. So dinhi giklaro mga kaigsonan, uban sa mga bersikulo diha sa bag-ong kasabutan nga gisulti ni Hesus na kung unsay imong gipugas, imong anihon. Kung nagpugas kag mais, dili ka kaanig humay. Kung nagpugas kag humay, dili pug kamo ani og mais. Ang Ginoo mga kaigsonan nga atong gilagaran, say tag-iya sa tanang butang. Say tag-iya sa tanang panalangin. Mianhi siya aron pagtudlo kanimo sa butang nga imong gitang pangandoy, sa butang nga imong gitinguha. Iya kang tudluan, iya tang gitudluan kung unsaon pagkabot ang mga butang nga iyang gisaad. Nagsaad sa mga panalangin. Nagsaad ang Dios mga kaigsunan nga iya kang proteksyonan. Nagsaad ang Dios mga kaigsunan nga iya kang amumahon, iya kang atimanon. Pero ang tanang yawi ana, ikaw. Dili ang imong silingan, dili imuhang pamilya, dili imong mga kaila, ikaw. Inay mo tapad, ikaw. Gusto ba kang malipayon ugma? Ang muhimo ana, ikaw. Ayaw pag-alagad og tao. Aron ka mo molipay ugma. Gusto ba ka nga maka angkog trabaho? Ang muhimo ana, ikaw. Ang imong buhaton dangop sa Dios. Tumana ang iyang mga sugo. Ayaw pagbuhat og dili maayo. Ayaw supaka ang iyang mga pagtulunan. Nangandoy ba ka nga malipayon ang imong pamilya? Nangandoy ba ka nga ang imong mga anak makabaton og maayo og malipayon malinawon pamilya? Tudlo ang imong mga anak. Kaya makahatag ni ana siya. Kung ang imong anak walay makatunan sa iyang pag-alagad sa Dios, unsa may ang anihon ugma? Unsa may dangatan niya ugma? Mga igsoon, kung nagbuhat kag dautan karon, ayaw tuuhi, ugma, panalangin. Kung nagbinuang og kana bitang wala ka magtininuod sa pagpangalagad karon, ayaw tuuhi ug ayaw patuha ang imong kaugalingon, ugma panalangin. Sa Deuteronomio Kapitulo 27 hangtod sa Kapitulo 28. Kung mituo ka nga ang Dios makahatag og panalangin, ang Dios makaprovide nimo, pero nisupa kaniya, igsuon ko sa Ginoo, walay panalangin nga moabot nimo ugma. So kanus-an nimo dawaton ang panalangin? Kanus-an nimo dawaton ang panalangin? Timan ang saad sa Dios dili na siya mapakyas.
gusto ka nga duna kay panalangin ugma, dawata karon. Dawata ang kuna karon ang iyang mensahe. Ayaw dawata ang mensahe sa kalibutan. Ayaw dawata ang mensahe sa imong kaugalingon. Dawata ang mensahe sa Dios. Ang kuna ang mensahe sa Dios karon. Buhata ang pulong sa Dios karon. Mao nay mensahe. Kinsa ang muhatag nimo ugma, kanus-a nimo ni angkon. Daghang mga tao nangandoy og panalangin. Usa ko, usasad ka. Labaw na nga usa ang imong mga anak. Nangandoy sila panalangin. Nangandoy sila nga doon na sila'y magamit sa ilang pag-eskwela. Nangandoy sila nga doon na'y magamit sa ilang pagpang-apply og trabaho. Nangandoy og maayong pamilya, Pinoy-anan. Kinsay mohatag nila ani? Kung imong tan-awon, given na tanan sa Dios. Gihatag na sa Dios ang tanan. Gibuhat na sa Dios ang tanan. Gitapos na ni Jesus ang tanan. Gidaog na ni Jesus ang tanan. Maubitaw na niingon si Jesus. Gitapos, natapos na ang tanan. Gihatag na niya, gihimo niya ang tanan. Pero ang tanan nga iyang gipakita, ang iyawi ana, nas imong kasing-kasing, nas imong nauna. Kung hari bagyod nimo si Jesus, hari bagyod ba nimo ang Dios? Siya bagyod ang imong gituman karon. Siya bagyod ang imong gisunod. Ang mga pulong sa Dios ug ang iyang mga pamaagi maubay nagdumala sa imong kinabuhi karon. Kay kun maunay nagdumala sa imong kinabuhi karon, timan imo nang naangkon ang iyang saad. Ngaya kang iblas, iya kang atimanon, iya kang proteksyonan. Nangandoy ba ka nga luwason sa Dios ugma? Ang kuna karon, higugmaa siya. Ayaw pagtuo nga luwason ka sa Ginoo, unya karon ni disubi ka. Ayaw pagtuo nga luwason ka sa Dios ugma, disubi ka karon. Ayaw tuuhi ug ayaw ilada imong kaugalingon nga iblis ka sa Ginoo ugma, pero karon nagbuhat kag dautan. Unya moingon ka, mangayo ra kog pasaylo. Mo ni problema nga wala makit-i sa tao. Nagtuo ang tao nga ang Dios makahatag. Nagtuo ang tao ang Dios makahimo sa pagluwas. Diha ra kutob. Igo lang sa pagtuo, murabag nakakita kag salida nga wa kay apil. Wa nakakita kag salida, igo ra ka nakakita kag salida. Pero ang tinuod wa kay apil. Ang nahitabo, kung daghan mong nagtan-aw og salida, nya dili di ay mo pareho og giidolo, maghilalis lang mo kung kinsay maayong moaway. Pareho mo naglantaw salida o niya ang inyong gilantaw nga salida, ang nagdala ni ini si Ruben Padilla, si Lito Lapid, si Ronnie Ricketts, kinsa pa ng mga maaymo karate dihas salida, niya lain-lain di mo og kanang gi idolo. Ang maglalis lang. Ang maayo gyud si Ruben Padilla, mayon po siya. Maayo gyud si Lito Lapid.
Maayo kayo mo dala og kuan, away. Maingon po daw siya, awa kakakita. Maayo kayo si Ronnie Ricketts. Pero walay gibuhat. Mga igsoon, gusto sa Ginoo nga imong trabahoon karon, imong angkonon karon, imong dawaton karon. Ang gusto nga mahitabo ugma sa imong kinabuhi. Timan kini mao mensahe. Ang muhatag nimo ugma, ikaw. Kanus-an nimo ni angkonon, kanus-an nimo ni buhaton karon. Nangandoy ka nga ibles sa Ginoo ang imong anak ugma o sa malabot, angkona karon, trabahoa karon, tudloi imong anak, disiplinaha ang imong anak, dadang imong anak sa Ginoo. Ngano man, kaya ang imong anak under pa na nimo. Pero kung ang imong anak mo disobey nimo, pero kung ang imong anak dili maminaw nimo sunod nimo, mutuman gyud sa iyang gusto, timan ang imong panalangin nga imong giapangayo, panalangin nga imuhang gihangyo ni Lord. Kung imong tan-awon dili supakon sa Dios ang iyang mensahe, dili pakyason sa Dios ang iyang mga pulong, mao bitaw nga mintras ang atong mga anak madala pa nato og tudlo, madisiplina pa nato, disiplinaha. Ayaw paabuta nga isa nimo disiplinahon, dili na nimo kaya. Doon na sila'y kaugalingong desisyon. Doon na sila'y kaugalingong kalibutan. Ang problema manggod sa tao mo ni, nangandoy nga i-bless ang iyang mga anak. Atimanon sa Dios ang iyang mga anak, pero walay gibuhat, iharang gipasagdan. Iyon sa pag-atiman sa tamahan o inahan, kwarta, gasalig sa kwarta, wala dada sa Ginoo. Unsay resulta? Nagsigig hatag og kwarta, nag-abroad, nagsigig hatag og kwarta, nag-abroad, nagsigig hatag og kwarta. Wa kabantay ang anak, nagbisyo ra. O niya, moabot dayon sa punto, moabot dayon sa nauna, nga Lord, nganong nahitabo man kini? Nganong nainani man akong anak? Unsa man day gitudlo sa Ginoo? Unsa man day ay gibilin nga mga mensahe sa Ginoo para natong mga ginikanan? Unsa man day ay mga pagtulunan sa Dios para nato nga gipialan sa Dios og mga anak? Mintras ang atong mga anak musunod pa, kana bitang nag-agad pa, tudluan nato. Dili kay isa nimo kasab-an, isa nimo tudluan. Wala. Nanay kaugalingong kalibutan. Nana sila'y kaugalingong prinsipyo. Og maunay sayop nga kasagaran nga nahimo sa mga ginikanan. Hinumdumi ang yawi sa panalangin alang sa imong mga anak,
alang nimo, alang sa imong pamilya, ang imong pagtuman, ang imong pagbuhat, ang imong pagsunod, ang inyong pagsunod o pagbuhat o pagtuman sa sugo, sa mensahe sa Dios. Kung dili nimo na buhaton karon, do na ba'y madawat nimo nga panalangin ugma? Wala. Walay nagtrabaho. Timan ini ha, walay nagpatrabaho nga gibayran una ka, isa nimo trabaho. Isa nimo trabahoon. Kay kung naa man gani inana, dili na sweldo, utang na siya. Ulahi ang sweldo kaysa trabaho. Siguro na imo ingon, naa may cash advance, pastor. Utang na siya. Ning kuha kag kwarta para imong trabahoan, utang na siya. Kanus ani mo trabahoan? Ugma, sunod semana. Kung wala na'y ugma. Kasagaran mga kaisunan, nga imong makitaan yun, bisan asa. Ulahi yun ang sweldo. Mag-una yun ang trabaho. Kay maunay gipakita sa Biblia, nga dili ka dapat mudawat kung wa kay gibuhat. Ang panalangin mo abot, samtang doon na kay gihimo. Kung doon na kay gihimo, doon na kay maangkon. Mauna nga, kung gusto ka nga ang imong anak panalanginan, nangandoy ka nga makapuyo o maayong puyanan ang imong mga anak, or kaha ikaw, dawata karon, buhata karon, angkuna karon ang mensahe ni Lord. Ayaw tuguti nga ang imong gikinabuhi karon, mensahe sa kalibutan, pagtulonan o pamaagi sa kalibutan, kay ugma, way panalangin nga moabot. So kinsay mo hatag ni mo ugma? Ikaw. Kung nagbuhat ka ag maayo karon, i-release sa Ginoo ang maayo tubag sa imong gibuhat karon. Munang angkuna karon, himua karon ang gusto nga imong angkonon ugma. Ang gusto nimo nga mahitabo ugma. Ayaw paghulat nga kana bitawng muingon ka nga wala gyud ko'y mahimo. Kung unsay ihatag, akong dawaton. Kana nga maong mensahe, mahitabo na siya sa mga tao nga wala hatagi gigayon sa pagbuhat. Wala na igong panahon sa paghimo. Sa mga taong wala na kusog. Sa mga tao nga wala na panahon sa pagbuhat. Apan nimo nako nga napay kusog, naapay adlaw, insakto, walay kulang, gamita para ang mga pulong sa Dios matuman. Kaysa pagbuhat nimo niini, doon na gyud kay anihon, doon na kay angkunon. Nangandoy ka nga na kay sweldo sa imong pagpanarbaho,
sweldohan ka ugma, buhata karon. Buhata karon ang gisugo sa tag-iya sa imong gitrabahoan. Nangandoy man ka nga naa kay sweldo ugma. Trabaho karon. Pero kung nangandoy ka og sweldo ugma, katapusan tunga-tunga sa bulan nangandoy ka nga naa kay sweldo. Pero imong gisupak ang gusto sa tag-iya nga diin ka nagtrabaho, ayaw yung tuhi. Naswelduhan pa ka. Kabantay mo nga, nay usa ka tao nga nagtrabaho, unya nagplano na siya balay. Nagplano na siya og kanang purma siyang balay, nagdrawing na siya. Sa dihang nagplano siya, nagtrabaho siya. Nga sa iyang trabaho, iyahag yung mapahuman ang balay. Sa iyang pagpanarbaho, inigkahuman sa iyang kontrata, mapahuman yun niya ang iyang balay. Naguna-una yun siya nga mahuman yun ang iyang balay. Karon diya sa iyang pagpanarbaho, dunay mga tentasyon. Dunay mga pagsulay. Usa sa mga nagtinda niya, mismo ang iyang agalon. Sa daling istorya, nakasala siya. Siyang kaugalingon, sa iyang pamilya. Mismo sa iyang trabaho. Hinumdumay nato nga kaniadto pa nakadungog ta nga walay aso nga makumkum. Sa daling istorya, naibahalaan siya nga nakasa siya. Karon, ang nahitabo sa iyang pagpanarbaho, kulang pa ang iyang sweldo sa tibok niyang kontrata sa iyang sa kulang pang ibayad ang tibuok niyang sweldo. Nahanaw ang ihang tinguha, mga pangandoy, wala niya maangkon. Wala niya mahuman ang balay ngayang gisudan. Tungod kay nadala siya sa tentasyon. Nadala siya sa mga pagsulay. Inana ang may tabo sa tao nga nag-alagad sa Dios pero nagpadala sa pagsulay, nagpadala sa tentasyon. Unsa may mga mensahe nga kinahanglan natong angkonon og dawaton karon? Kinahanglan nga angay natong himuon aron dili madaog ang tao sa pagsulay o sa mga tentasyon. Si Jesus miingon, pag-ampo. Pag-ampo, ini mong tapad, pag-ampo. Pag-ampo, aron kamo, dili madaog sa panulay. Ang kuna, dawata, buhata karon. Ang gusto nga mahitabo nimo, ugma. Nangandoy ka, nga usa ka nga dadon sa Ginoo sa iyang pagbalik. Ayaw undang sa pag-ampo. Nangandoy ka nga maluwas ka sa katapusang hukom sa Dios. Ayaw undang sa pagpangalagad. Padayon. Buhata karon ang pagpadayon. Padayon sa pagkinabuhing balaan, padayon sa pagkinabuhing matarong, padayon sa pagkinabuhing matinud-anon hangtod sa pag-abot sa Ginoo kay ugma imuning dawaton. Mao nay gipakita sa Biblia ug mao nay gipakita sa mensahe sa Ginoo nga kung gusto ka
nangandoy ka nga na kay madawat maangkon ugma, buhata karon, angkon na karon iyang mensahe, angkon na karon ang iyang mga pagtulunan, ug ayaw tuguti nga isa pa nimo angkonon ugma ang iyang mga mensahe. Ulahi na ang tanan, humana ang adlaw nga kinahanglan nimong buhaton. Munay giingon nga ayaw tuguti nga ang imong anihon pagmahay. Napag yung mga pinulungan bitaw nga walay pagmahay nga maguna. Munang dihas Deuteronomio kapitulo 27 hangtod sa kapitulo 28. Kung tumanon nato ang mga sugo sa Dios, buhaton nato ang tanan niya mga mensahe, iblas ka. Pero kung dili nimo buhaton, magpabilin ang tunglo. Kinsay mohatag nimo ugma sa gusto nimo nga panalangin, ikaw. Kanus ani mo na dawaton ang kunon karon. Subuhata karon ang panalangin nga gusto nga mahitabo nimo ugma sa imong pamilya ug sa imong kinabuhi samtang nagulat ka sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang kuna karon ang iyang mga mensahe, ang kuna karon ang iyang pamaagi. Kay ang pulong ug mensahe sa Dios dili mapakyas. Trabaho karon. Kay ang ganti niini dili gayod mapakyas. Dalaygon ang Dios sa matag-usan nato ka kinabuhi. Ako nagtuo nga tarongon nimo pagdumala ang imong kinabuhi karon. Tarongon nimo pagdumala ang imong kaugalingon karon, ang imong pamilya. Ayaw pagtuo nga panalangin ang nag-atang nimo kung nagbinuang ka karon. Ayaw tuuhi nga maangkon nimo ang kaluwasan ugma unya nagbisyo ra ka karon. Nagtuo ka, sige ra kag pangabit. Nagtuo ka, sige ra kag naghimo og salawayong pakigilawas. Ikaw ray nagbuhat ug ikaw ray naghatag ana. Ikaw ray mohatag di mo ana ugma. Ug sumalabot. Ang kuna karon, ang gusto nimo nga mahitabo ugma. Mao nay mensahe. Kung kinsay muhatag nimo ugma, kanus ani mo ni angkon. Mag-ambot ha. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulong, mga mensahe. Salamat Lord sa imong mga pagtulunan. Salamat Amahan sa imuhang pagtudlo kung unsay angay namong buhaton, himuon o kanus ani namo trabahoon. Salamat sa imong mga panalangin sa tanang butang nga imong giandam alang kanamo. Amo ning maangkon karon kun amo ning trabahoon. We declare blessing. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa ato ang panag-uban, din iya kitang gipanalanginan, iya kitang giubanan, o iya kitang giatiman. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanimo. Kini inyong suon, Pastor Gideon mo ingon na sa ato nga programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning sa tanan. Pagday nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, ituya na ang tanan, ihatan nimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
iisa ka sa among pagdai, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo. Ihalad na ang tanan,